Kaya ang akong tatay, ang akong guys, ang akong tatay, arang mubuha ka ajura nga. Kanang punuan sa lubi nga gisanggutan sa akong tatay. Lingaw-lingaw portion ni sa akong tatay para magkapaligon sa iyang tuhod. Oh, good. Mosaka ko, tuhod. Una na guys, ang atong. Dili maka makabalik ka. Unsa man ni? Kanang sanggutan ni sa akong tatay guys, mao na. Mao na yung sanggutan. Sa una sugong man tutay, kato bang Wala ron, plastic plastic na. Kuha na siya, hing level up na. Klaro na kaayo guys nga ang tuba maayo isagol sa Pepsi. Kanang sanggutan sa akong tatay naka-standing na siya, no need na siya magkat-kat-kat-kat. Oh. See? Oh na. Kusog na mo tuba tay. Hala oy. Tipod nga butilya gisudlan kay aron dili makalimot nga ang tuba maayo isagol sa Pepsi. Mao na si Ja. Uso arang cute ka adyo. Pila na ni katuig ning lubi hatay usagi. Sanggutan nga nganong mubo man ni kaayo. 5 katuig. Naa day lubi guys nga 5 katuig na pwede nang sanggutan. Unsa man ni nga klase nga lubi di ay dwarf? Unsa man ni? Dwarf coconut. So, unsa may kalahian tay sa kanang lubi sa kanang katong lubi nga karaan og kanang lubi nga kinabag-o. Nabay kalahian sa ijang timpla sa tuba or wa? Naa. O ang kinabag-o nga lubi unsa may timpla? Tabang-tabang ang tuba. Unsa ang katong maingon century nga coconut century nga tagpila ka tuig pang pwede mabuhi og tag pila ka dekada katong tag-as nga lubi. Nindot adyo to glasa kay tamis nga Unsa man? Nga pait-pait adyo timpla ni adto tungog. O asa may lami ang pait-pait or ang tabang-tabang? Ang pait-pait. Ang pait-pait dayo. Mao din na pareha din as gugma nga pwede mas mulami ang pait-pait. Pareha din as gugma ang tubag nga naay pait-pait na apoy tabang-tabang ug na apoy apyon-apyon. Mao na guys aron kamubuas sa sanggutan sa akong tatay. Mao na among gikabuhian sa una sa gagmay pa may mga kuan. Mga guys, mao na kabuhian namo sa una nga gagmay pa mi. Uy, do naman pwede ay ito. Mao na. Dili na to ikaulaw kung ang atong tatay mananggiti kay diha ta nabuhi. Although dili tanan nga mao ang nakapabuhian, di ba na ay kalenlain nga diin ta nabuhi na inabuhi sa dagat. Aron pagpangisda na inabuhi sa tuba. Aron pagpananggot na inabuhi sa pagdrive. Kay aron pagdaro, di ba? So kung unsa man ang atong gigikanan, ang atong unsay atong punuan, atong ma-proud ta kay ang importante buhi jud, mabuhi sa mga maadjong buhat. Mabuhi sa maayong mga buhat. Mauna nga dili na to ikauwaw kung diin ta nagagikan sa pagpakabuhi sa atong kapobre as long as nga nagbuhat ta og maayo. Mauna guys nga I'm proud nga ang akong tatay mananggiti nga lami pagajud og tuba. Okay? Dugadja pud oy, sige kong yaw-yaw di. Tatay dugadja man di ay mananggot. Moabot man di ay og 10 minutes sa sanggutan. Gihawon naman ko diri og. Kuno, unique na kaadyo. Na payhagdan na nga akong tatay na nanggot. Kulang na. Tigulang na kuno. Pero kalingawan ni Ja, kalingawan para muligon ang tuhod, okay? Sitinta na. Si Tintay, size na po ang aking tatay, pero mananggot pa. Pero arbubu lagi. Okay guys, thank you for watching and don't forget subscribe my channel Almajoy vlog, okay? Bye bye. See you on my next video. Bye bye.